guys, good morning. Welcome to my vlog guys. Nas Junior oh, Bert Junior. Pasakay ta ani guys. Ay, bakit yan? Ay, di man di ito si... Dili ito si Berta na. Lagi. Dili si Berto. Daghan tag isla oh, kay dugay man gitimbang. Nara des Berto na tungod. Uy, musabod sa wire. Patabukas ako ato be? Ha? Patabukas ko. Ha, kariyo. Garay. Hindi pa kare yun. Oh, ato pa dong sa pakare. Musakay sa kog una. Nabasa ang itlog. Iso din suba bitaw tikangan. Uy, kay laom nabaw ba ang daplin? Okay, thank you very much. Nabasa po ako ang Salamat. plate eh. Need to be next time lang. Ginoo. Hindi na po siyang asaban na nga. Tama naman yung buhay. May tindahan. Yes, trabaho. Ha? Wow, thank you Lord. Nagkakwa mo lang tayo? Gamay raida. Ha? Gamay raida. Sige, sa taguwa kay. Atong grasya, atong isyar. Tanan. Ang tanan. Sige pa. Ayaw na. Ayaw na siguro. Mana eh, semula lang. Dagan ba katambak? Pila? 314. Isa ka doon sa Kang Alvin. Unsa may picture ron? Yan nag-birthday kung kuan kanang birthday niya ba? Happy birthday. Atuta pen. Atuta. Atuta ila. Kuan man na ila di man mo kag baboy. Ha ugma nyang gabi pa. Unyang gabi Tres. Bitaw Daimin. Unsay ngan aning
Ha? Oh, butangan na ra. Di anang. Huwag ka mo hinggakan mo. Huwag na mo. Nawa maginggatan pa. Ako lang po nang nilili, day. Ako lang nang nilili? Oo. 280. Pero ako ko na. Oo. Mato na bito. Sagdi mo na. Oo. Dito na. Gibutang kay. Kanang na ay murag. Initan ko nang laba. Mangkukutukuan. Ah, katong kuan? Oo. Uy, buntag patupin. Mga alas 11 mo ito gihatod. Tibuok mo kuno kwarta di. Mura na yung may ito. Magpapakakila. Kami na lang kay. Nanghulog kapag bahay pa. Bisita. Dangan siya bisita. Basta kasi nang nangibitar man po ko na. Agay. Uy, kami ipinopay sigo. Sige na ba? Happy birthday! Sampai bitaw ko daan. Salamat na. Oh. Murag dili pa man sa isintang naong nga na. Ay! Stay na ko na. 60, nalipay taon si Dia. Nalipay ko kay dapat tong 60. Oy, dili ta na makabot og sa isinta. Oy, ha? Ay, dungan na Oh, lagi okay ra. Nasa nangipay salamat na maris ako. Ano baga mo na ha. Di lagi. Kasi na kay basta ganang magkuan ko mag Aja na. ayaw na Aja na pagtagad na mo kay ubay-ubay kag bisita. Adlaw-adlaw bitata magkita. Dia, happy birthday. Happy birthday, Day. Nahibulong mi guys kay nibalik ang maong babae. Kay iya na lang ko nung punan og ambit og isda guys. Nikuha na siya og mga katambak. Kay basin ko og magamit ra siyang birthday. Gikan pa man ni siya ni Simba guys. Pwede man ang gagmay iskabetsyon imo na si Jang kuaag silik guntinga. amo rin ikonsumo na ako sa Baga ide-ideya. Ya magkuan gamay. Ada lang mag-abot. Nag-auto lang utagon ni utsunta na nga ihatod na ko. Ada man hatod-hatod ani rin ta. Og pagkaugma god. Nahang. Ina salamat daw mo aris ako. Nahang aris ako na. Ha? Tama di mo kuan di ay. Stan? Torad to? Kapoy tigda? Gilangan-langan ka, Pen! Pen! Gilangan-langan kang upaw. Kasabi. Ikaw har, gadugay-dugay kang gadali. Ikaw are. Ah. Wa koy. Mau ba? Galangan-langan lagi.
Matag baka. Ano, ano mo? Ano na, baon mo. Ano ka na? Hindi ka. Bahala po na naman nag-anghel. Bakit lagi dito? Ay, ubos. Ano ubos? Ano, gupuha ko. Nagkuha bay. Hangok ba? Yan na ba? Anghel nan. Di. Mo na gidi mo sa kapilya. Kapilya. Kan pinya-pinya gidi mo sa kapilya ba? Una may daghang damo. Oh, daghay. Kura, no? Daghay ni kuan. Daghay ni palit kay lami man di mura man pag Ba. alimango. Nakahawak. Ha? Nakahawak. Dakahawok. Kuaino. Nihilam raman ko. Hilam di ay nakahilam. Dara to. Saan lagi kagingon ani? Katungan ini. Pila kilo ani ni? Asa 300 na kilo. Pumangkin, di day ka anak ni. Di isang palit na. Uy, ginawa ko. Ang isuwa. Daghan lang ko ano yun. Dara may bagabag. Dara na. Oy, pagbilig puwa Bert. Naay puwa. Ha? Pagbiling pugpuwa. Kay isugba man na ninja. Isugba. Ang adyan mo nagsinugba doy. Wa ba kay tilaw ana? Wa kay tilaw ana? Ako sugba na. No, lami dyan mo na mura nagpinya-pinya. Kapit sini gabi. Okay, gabi sa ulo. Lami pa ni kunod kay sa ari. Mura lagi naglambay. Ha? Wara mawan ko. Ahan ko ta ato are. Ani. Abi na ko ha. Asa na pa ka nang ini? Timbaga sa Kami ray ahong baga-baga. Ibu tare. Aw batang baga. Batang baga, timbangan. Wala ba pud ko kabilo. Kana? Sa man ni mo na lay, lami na iskibitsyon. Subawon. Sabon? Oh, lami. Aw may katudlo na og sabaw. Oh, lagi. Baha na siya iho pero og maluto na ang dyan. Bahong palingi ho di man ni mao. Baho-baho iho lagi. Ha? Mao. Dili ba ang baho? Kaya pa ni maninda nang di man tagsig silok kay. Nang lamis baho. Ngil. Yung daghag anak. Kanta na maadyo natin. Lain na rin ang istorya kay puro nang gidali ko no. Report. Report. Nang ato na nang. Rayas. Layas. Yung kan pininiwan. Oh, sama dai. Sakay na ko anak. Sakay na ko. Sakay. Asa pa mo ang motor dai? Naaman. Oh. Oh. Sakay mo karon mo libot na mo baklay ba? Ano apa ka? Si Lito rin pasakya. Ay ulit eh. Kani report line. Aron Bert. Ha? Report. Kuha na rin. Tag 250 kilo ara na. 250 balansiera lay. 250. 250. Report. 125 to nga. Ang 165 o 175. Dos kapilan o tres kapilan. Wa. Report man. Report 200 na. Wa. Ang dyan na naman napitas bay. Kuan tungas kilo ana. Ito. Basta mag sabon ya sa may sabon ani. Kaning isa. Isang etsa na Bert ah. Pilang kilo kuhaw day? Isuksok anang ko na. Kilo? Pilang kilo man? Bago pili. Sayo tag digamo kay
Manarbaho ra ba yung tawan? Pasensya na mo guys. So, maura pilingaw na ko karong adlaw. O ako mo nga guys. Bye-bye!